Duha ka oras, dili ngayon. Basta ugi. Mamay, labay, sunod na tayo, ano? Wala, saan ka? Kung sabi, lalo na nakadra. Sa part niya buka. Sabi ko Hindi ko tingin pa. Kasi ganun juga. Guys, mura nag-ditski ang mga sakyanan diri. Perfume ito. Tagay ko. Kani siya kailangan gini siya perfume. Bisag bayot lolo perfume. Mga ika. Kani Aray sila ng boy. bisag bayot ang ano no perfume. Ang nga. Na ba ligo ta ba bisan day. Ina ya, pud. Para malak. Lokal. Sa Manilang logo sa Vista View. Wala logo. Ayun na. Kamera mag-icon. Video ni. Sarang mo dyan, Sam. Magandang dessert. Malay pang bilis. Boy, malay na yung bird. Dah. Malay na yung bird. Pantat. Yung bird, ano pantat. Pero pantat ang ano. Kanta to eh. Wala kong guru puto. Ilang guru ni Julie? Yan na ba yung yan daw picture video sa mo. So man. Hey. Sama din eh. Uy, nindot mag-picture dira ako. Trita kay doon lang ang Davao. Ano kay kapatid? Unom lang sila. Kaya lang ko sir, unom na. Kira sir. Ha? Ni. Wait, video ba? Ganun video. Video 7 na lang. 6 na lang.
Dagat na natin. Okay. Dia. Kita nawas pasti melimpit nih. Mas tadi sudah. Ay, bahasa. Silap lang. Ay, siyang budol. Laundry na. Sa libo lang naman. Ito na siya. Ito na. Ito na siya. Ano siya budol? Ano na siya yung budots? Budol. Daghan mo day. Nag-aira ba daw ka ba ang picture mo tayo? Sa una eh. Po, karoon. Picture una bago. Nanay na dugang. Ay, unang manang ko. Ayaw pag-ayos mo. Ganda yung sinigigit. Pag-ayos mo. Tatungo sa ako ha. Mga unta, mga unta, mga unta, mga unta. Ano natin?
Ulan. Hindi na tayo rin. Pagpayong mo. Okay. Ay, pag-ibig na kumakanta. Hito. Ito kami. Yan o, yan. Ginanog. Busog. Busog, busog. Salamat. Ay, magpa-picture sa kadera ko. Ato natin. Kuan. Mayroon lang. Ay, buwang pa na. Mag-jacket na. Mag-picture sa kadera nito. Vista view. Oy, si Erwin. Ay, si Erwin.